Nangulo sa mga launching ang amahan sa atong Malasakit Center nga way lain nga si Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo, uban kaniya ang iyang kaabag sa pagtukod sa mga Malasakit Centers sa nasod na si Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino. Ang ika-141st Malasakit Center anaa mahimutang sa West Visayas State University Hospital sa Haro, Iloilo. Ang mga opisyal sa Haro LGU ug nagdumala sa hospital midawat og 5 million pesos nga labing una nga Malasakit Fund o Social Civic Projects Fund gikan sa Office of the President. Lakip sa ilang nadawat ang 10 million pesos nga Medical Assistance for Indigent Patients program sa Department of Health. Samtang makapahimulos na usab ang mga residente sa Santa Barbara, Iloilo sa tabang nga mahatag sa Malasakit Center, human gilusad sa Western Visayas Sanitarium ang ika-140th Malasakit Center. Gitunol usab ang OP Social Civic Projects Fund worth 3 million pesos ngadto sa hospital administrators. Laing 10 million pesos na DOH MAI Program Fund ang ilang nadawat alang sa ilang mga pasyente sa hospital karong tuiga. Ang duha ka bag-ong Malasakit Center sa Iloilo mao ang ika-8 o ika-9 na Malasakit Center sa Western Visayas. Kini mao usab ang ika-128th ug 29th Malasakit Center sa Visayas. Samtang niadtong September 13, gibuksan usab ang laing Malasakit Center sa Quezon City. Ang ika-139th Malasakit Center sa nasod mahimutang sa Quirino Memorial Medical Center sa Project 4, Quezon City. Gidawat usab sa hospital administration ang 7 million pesos na Malasakit Fund ug 5 million pesos na DOH MAI Program Fund. Ang Quirino Memorial Medical Center mao ang ika-76th Malasakit Center sa Luzon. As of today, anaanay 141 ka Malasakit Center sa tibuok nasod. 76 niini anaa sa Luzon, 29 sa Visayas ug 36 sa Mindanao. Mao kadto ang atong Malasakit Center update for this week. Kini si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Daghang salamat ug maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!